nga grupo mao kanay hulga sa katawhang Pilipino. Luyo sa kusog nga pagbundak sa ulan, wala kini makababag sa grupo sa Kalinaw Southeastern Mindanao Incorporated nga magpahigayon og rally sa Freedom Park sa Rojas ning syudad sa Davao aron nga isinggit ang ilahang nga mga hangyo ngadto sa gobyerno. Kahibaluan nga ang mga mitambong sa mong rally mga kanhi miyembro sa 8 grupo nga New People's Army nga sa karon mibalik na sa sabakan sa gobyerno. Mga dati kaming mga membro sa Partido Komunista ng Pilipinas o mga dati kaming mga kadre sa Partido Komunista ng Pilipinas o namali kami sa gobyerno sa panahon sa Pangulong Duterte kay nakita na mo na pamalandungan na mo nga ang gobyerno sa Pilipinas may dakong kamatuoran sa gobyerno sa Pilipino. Usa sa ilang mga singgit mao ang pag-amienda sa Resolution number 11.11.6, partikular na ang Section 2, Paragraph J ug ang pagsiguro sa patas nga proteksyon ilabi na sa mga vulnerable sector ug uban pa. Nanawagan usab ang maong grupo sa mga katauhan nga dili suportahan ang mga partido nga iya sa komunistang grupo nga ang bugtong tumong lamang sumala pa ang pagbungkag sa demokrasya. Nagpadayon gihapon ang mga party list sa Kongreso nga gitawag namo kaniadtog makabayan nga kompensasyon sa mga nagkadaiyang mga party list sama sa Bayan Muna, Anak Pawis, Cabrera, Kabataan, Teacher. Hantod karon gisulong gihapon na nila. Ang amog yung nasayran nga usa lang yun na sa pagpahimulo sa eleksyon sa matag tulo ka tuig ang atong nasod sa Pilipinas magmugna og eleksyon aron nga ilahang apilan aron mas mapakusog ang armadong pakigbisog sa kabukiran nga makabadaot sa atong gobyerno. Buot usab sa mga naisgutan nga maundang na ang insurhensiya o gipabilin ang kahapsay ug kalinaw sa komunidad. In the heart of changing lives, kidney si Brigada Aldrin Mantawil, Brigada News.